Mato kita sa pagpadayon mga kaigsuunan sa atong pagtuon. Halos ang tibuok kalibutan, ilabi na sa dagko ng mga nasod, imong makita diha sa Facebook o diha sa mga pamantalaan o sa mga balita matag adlaw nga daghan na ang mga nasod nga gatusan o libuan ka mga tao ang nagdaig sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Bisan pa ang mga Hudiyo o ang nasod sa Israel, nagkatigom sila diha bisan pa sa mga kadalanan aron sa pagdaig o pagsimba sa Ginoong Hesus. Ilang gipadako ang ngalan sa Ginoong Hesus bisan pa dito sa nasod sa Israel. O na sila sa punto nga sila andam na nga mudawat sa ngalan sa atong Ginoong Kristo nga diin kaniadto gisalikway sa ilang mga ginikanan. Sa pagtuo nga dili siya mao ang Mesiyas. Apan karon sila napukaw ug halos ang tibuok kalibutan. Tungod kay ang mga panagna sa Biblia gikan sa daan ngadto sa bagong tugon, ilabi na ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Imo nang makita ug maobserbahan nga nagakahitabo na. Sa uban mga nasod, doon na sila yung mga suba nga nahimong dugo. Ang suba sa Euphrates, namada na. Ug daghan pang namadaan nga mga dagat, nga ang mga nangalunod kaniadto nangakita na. So ila nakita nga niya na ang panahon sa katubanan, ug daghan ang nagdahom nga hapit na gyud gubalik ang atong Ginoong Kristo. Doon na pa'y panahon nga gihatag sa katarungan nga ang Ginoo wala pa mobalik, aron nga ang tanan mahigmata sa tinuod. Aron makahimo sila pagdesisyon kung mudawat ba gyud sila o dili. Muna nga niining panahon nga na nga naa ang daghong katalagman, ang mga bulkan o buto, ang mga linog, ang mga baha, ang lunok, ang sunog, halos ang tanan imo nang makita sumala sa gipamulong sa mga propeta sa daan tugon. Ug labaw sa tanan ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Dili lang kita magpalipat. Kinahanglan diha kita mututok sa pulong sa atong Ginoo. Doon na nag-ingon nga sa September 2025, mahitabo ang rapture. Dili lang kita magpalingla, kay nag-ingon na Ginoo nga, kung dunay mingon nga, tuwa ra siya, ayaw gid mong tuo. Kung dili, diha kita mututok sa gisulti sa Ginoo. Nga sa iyang pagbalik, kining gitawag nga rapture, sa diha nga siya mobalik na. Nga ingon sa Biblia, dili kita mag-una, kanila nga mga nangamatay na. Subuti pa sa pagbalik sa Ginoo, mabanaho ang mga patay, ug ang mga buhi, na siya ang i-rapture. So, dili kita magdali-dali. Kaya ingon sa Biblia, inikatapos sa kasakitan, ang adlaw mungit-ngit. Ang science, nakadiscover sila, nga matud pa nila nga ang kalibutan, kusog na kaayo, mutuyok. Meaning, nga ang panahon, nagdali ngadto sa iyang katapusan. Sumala sa mabasa nato diha sa Biblia, sa Amos, Kapitulo 8, versikulo 9, nag-ingon. Nag-ingon ang Ginoo, akong pasalupon ang adlaw sa kaudtuhon. Subuti pasabot nga, imbis udto pa, no salop na ang adlaw. Kung matod pa niya, kung himuon kong mangit-ngit ang tibuok nga adlaw. Sumauna ni siya ang tagna og katumanan sa ingon sa Ginoo nga, inikatapos sa kasakitan, ang adlaw mungit-ngit, ug ang bulan dili na mohatag og kahayag, ug ang mga bituon mga tagakikan sa langit. Sumaw niya itong timanan. Niya wala pa man ni mahitabo. Nang gingon dito, ug unya inyong makita ang ilhanan sa anak sa tao na sinapong sa mga panganod nga muanhi, uban sa mga nulunda. Ug iyang patingugon ng trumpeta, ug ang iyang mga pinili pangkuhaon sa upat ka suok sa kalibutan. From the west to the east, from the north to the south.
kuhaon niya ang pinipagtingog sa trumpeta. Ang makahibaluan na kadturang mga tao kan sa ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi. Mao ni ang atong timan-an. Kay ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makaplagan itambog sa linaw nga kalayo. Kung imong tan-aw ng Biblia, daghan na sila mga gipasabot pag-ayaw na ana gikan sa impierno, nagisultihan sa Ginoo, pero ang tinuod ng impierno init yun. Kung imong tanaw ng Biblia kanang imong makita sa Facebook, ayaw mo tuo ana kay nag-ingon ang Biblia nga ang dapit nga giandam sa Dios wala pa mo santop sa huna sa tao. Buti pasabot nga kanang imong makita, imagination na sa tao, langit man o impierno. Dili gyud na mo ang tinuod kay giingon sa Biblia nga wala pa mo santop sa huna sa tao. Manang di kita magdaday pagtuo. Yang uban karon na kuha na sila tungod sa kahadlok. Pero di kita magpadani. Nag-ingon ang Biblia, nga kinahanglan dili ka mo magpahisalaag kay mutungha ang mga mini nga propeta. Okay, ang nahiga magsugod ta, atong usahon ang pinadayag 20, versikulo 12 ug 13. Okay. Kato. Sumala sa versikulo 12, matod pa sa pinadayag, tinaagi sa pananaw ni Juan, matod pa niya, nakita ko ang mga minatay. So, mga minatay na ha? Mga minatay, matod pa. Nakita ko ang mga minatay, mga dagko o gagmay. Now, ang Biblia, doon na siya ay mga figurative na pagkasulti nga dili mao ang meaning kung unsa ang kulong. So, ang gayon nito nga, nakita ko ang mga dagko o gagmay. Pero kaya niyang gisulti, mga minatay man, so posible kini sila mga tao nga nangamatay na nga nuatubang sa trono, sa hukmanan sa Dios. Namatod pa, mga dagko o gagmay. So posible, mga dagkong tao na o mga bata. Now, ang gayon dito, gagmay. Wala sa bigna nga bata. Dagko o gagmay. So kini sila mga tao kay mo man silang hukman no atubang sa trono alang na sa paghukom. Kining mga tubang sa Sumala sa Biblia, mga patay na iyang nakita. Pero dili na ni siya lawas. Kay patay naman. So wala na ni sila unod. So ang ilang ang nakita ni Juan, kadtong mga tao nga nangatubang na dito. Nga doon na sila lawas nga dili madunot. Dili madunot. Ang matarong ug ang dawtan makabaton sila lawas nga bag-o. Kay itambog man sila didto sa linaw nga kalayo. So sa didto na sila, ang ilang ang atong lawas nga unod wala na. So dunay matubang didto nga mao ang atong kalag. sa White Throne Judgment, wala mapilya ang mga matarong mga tubang sa hukman. Dinhi wala pa hisgot kung mga matarong pa. Pero makita nato nga tanan na diha nga ang mga gagmay ug dagko natubang sa trono alang mas maghukom. Mga bata ni ang ang ato manggod dunay kalainan sa gitawag og infant ug children. Ang infant mao na sila ang mga inosente. From newborn to 5. Pero pag abot na niya sa 6 or 7, mag-eskwela na, kana siya, mabutang na siya nga childhood. O kanang childhood, naa na siya ay panimuot. Kung sa magani mag-eskwela na. Mao na siya gagmay o dako. Okay. Posible po inano ba, may gamay man. Dako, sa bang posibilidad? Ay, wa man isguti nga bata. Basta kay gagmay. Oo, basta kay gagmay. Okay. Kung dili man ni sila physical, posible, gamay nga sala o dagko nga sala. Basta kay gagmay o dagko no, tubang. Okay. Ang ingon dito, nga sa nagatubang na sila, na sila nagatubang, nag-ingon ng Biblia nga, ugon niya, dunay mga basahon nga gipang-ablihan. Mga basahon nga gipang-ablihan. Kato padaghan, plural, sobrang isa. Mga basahon nga giablihan. Nya, ingon dito, ug duna say laing basahon nga giablihan nga mao ang basahon sa kinabuhi. So gawas sa basahon sa kinabuhi, dunay laing mga basahon.
So ako nang gibutang din ug unsa na nga klase nga basahon. Okay. Ug sa maong basahon sa diyang gibuklad na nag-ingon ang Biblia, ug kini sila gipanghukman. So meaning adlaw na sa paghukom, judgment day na. Gipanghukman ni sila sumala sa nasulat diha sa basahon. Sumala sa ilang binuhatan. So ang basihan sa paghukom ang binuhatan. Ug ang imong binuhatan nasulat na sa basahon. Dili kita mutuo niya ng once you are saved, always saved. Kay gitawag ni siya eternal security, dili ni siya biblical. Huna-huna ra ni sa tao aron pagpagaan sa mga tao nga dili madiskurahe para magpadayon sa pagsimba, padayon ang support bisan taliwala nga dili ni mao ang giingon sa kasulatan sa adlaw sa hukom. Kaya ang basihan sa paghukom sumala sa Biblia, sumala sa nasulat. Sumala sa binuhatan. Okay. Sa 14, nagiyon. Ang linaw nga kalayo, mao ang ikaduhang kamatayon. Kung hisgot ka ikaduhang kamatayon, mao na siya ang linaw nga kalayo. Dili ningon patay nga wa nay kinabuhi. Kaya ang word nga kamatayon sa Biblia, biblical definition lahi sa definition sa dictionary. Ang biblical definition sa kamatayon is panagbulag, separation. Munang ingon sa Santiago nga, maingon nga patay ang lawas, nga bulag sa espiritu, mao man usab, patay ang pagtuo, nga bulag sa binuhatan. So meaning, ang biblical definition sa death is separation. So, kamatayon mo panagbulag. Kung ang mga tao nga na siya sa impierno, bulag sila sa Dios. Kaya ang Dios naaman sa langit. Apan kining mga taong wala makasinatig sa duhang kamatayon, kauban sa Dios dito sa gingharian ang tanan nga nasulat sa basahon sa kinabuhi. Unya, diingon dito nga, ang ngalan ni bisan kinsa, sa bersikulo 15, nga dili makaplagan nga nisulat sa basahon sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So dunay dunay mga basahon kabrihan. Usa ka basahon kining basahon sa kinabuhi. Nga kung ang imong ngalan niya sa basahon sa kinabuhi, adto ka kauban sa gingharian sa Dios. Apan kung ang imong ngalan dili dinhi makaplagan, itambog ka dinhi sa linaw nga kalayo. Okay. Ang isa ka basahon, gitawag ni siya basahon sa Dios. Gitawag ni siya basahon sa Dios. Ug kining basahon sa Dios sa daan tugon, mao ni siya ang basahon sa kinabuhi. Atong basahon ang Exodo 32:33. So, sumala din matod pa sa Dios, bisan kinsa nga makasala bato kanako, panason ko sa akong basahon. So, buti pasabot nga kining basahon sa Dios, matod pa niya. Nga matod pa niya akong basahon, mao ni siya ang basahon sa kinabuhi. Mao ni siya ang basahon sa kinabuhi. Kaya kung imong basahon ang Salmo sa 69:28, ipapapas sila gikan sa basahon sa kinabuhi ug ayaw sila i-appeal sa mga matarong. So ang ingon sa Ginoo, bisan kinsa makasala, iyang panason sa iyang basahon. So kining basahon sa Dios, mao ni siya ang basahon sa kinabuhi. Nga ang mga dili matarong ipapapas gyud. Buti pa sa kutob sa makasala, panason. Okay. Tungod kay dili pa man adlaw lagi sa paghukom, ang imong ngalan naapa. Pareha gud sa mag-eskwela. Pag pa-enroll nimo, nalista ka na dito. Pagsugod sa klase, ang basihan sa grado, ang imong performance, ang imong efficiency ug ang imong achievement, mao na ang basihan. Pero kung absenos ka, makadaot ni sa imong grado. Unya kung badlungon ka, samot nang makadaot. Ug kadaghanan sa uban nga dili magtarong sa eskwelahan, magbinuang ra, may punishment nga suspended. Pag dili ka gyud mag-control, i-expel kanila. Buti pa sabot di nakaka-eskwela. Pag abot sa graduation, wala ditong imong ngalan sa listahan. Nganuman, tungod kay wa ka man magtarong. Kana ato lang gitan-aw ingon nga hulagway. Kay ang pag-alaga di man nato ikatandi god sa pag-eskwela. Pero ang imong paningkamot
dunay similaridad. Okay. Sa Daniel, Kapitulo 21, versikulo 1. So, ang tanan na hisulat sa basahon, mauray maluwas. Ang tanan nga makaplagan sa basahon. Sila ra ang maluwas. Gitawag na siya og basahon sa kamatuoran. Gitawag na siya basahon sa kamatuoran. Now, kung basahon sa kamatuoran, lahi ni sa basahon sa kinabuhi. Lahi sab ni sa basahon sa handumanan. Malakyas 3:16. Okay. So, dunay basahon sa handumanan nga gisulatan sa mga may kahadlok. Kanya buti mo katong mga sincero, mga matinudanon sa paglagad, doon na sila basahon sa handumanan. Dito na sulat ang ilang mga buhat. Munang dunay gibasihan, sumala sa nasulat, sumala sa binuhatan. So, ang tanan mga binuhatan, nasulat ni dinhi sa basahon sa handumanan. O pag-abot na sa hukom, mauni ang basihan, sumala sa Biblia, nga basihan, sumala sa nasulat, sumala sa binuhatan. So, ang binuhatan di ay, na ay gisulatan dito, nga mao ang basahon sa handumanan. Kung sa katong mga libro nga gipang-abli, na ay basahon, dito nga, basahon sa kamatuoran. Muna itong bantayan, now, kung moisgot kag kamatuoran, walay laing kamatuoran, gawa sa pulong sa Dios. Nag-ingon ang Biblia, ang imong pulong, mao ang kamatuoran. Salmo 119, 142. Sa Dios, nga nahimong tao, mao si Kristo. Siya mao ang kamatuoran. Sa Salmo 19, versikulo 7, nag-ingon, ang imong kasuguan, mao ang kamatuoran. So, buti masabot nga, kining basahon sa kamatuoran, giyon din nga, basahon ni siya sa kasuguan. Eh kung imong tanaw ng Biblia, doon na gingon, kini na hisulat, sumala sa basahon sa kasuguan. Walay, di ka makatanan kini sila, magtudlo sa tao nga angay sa langit ug angay sa impierno. Ug ang final diha, kining nasulat sa basahon sa kinabuhi. Muna nga kung mag-abot na ang panahon sa paghukom, nag-ingon ng Biblia, matod pa sa Ginoo, bisan kinsa nga makasala, panason ko sa basahon. Dili kita mo kumpiyansa. Gani si Pablo nag-ingon, sa dayag na mong lawas, hugo kami tanawon, pero ginabag-o, adlaw-adlaw ang kinasuluran sa mong pagkatao. Nga naman, tungod kay ang giandam sa Dios, bag-ong langit o bag-ong yuta. Ug ang mga taong bag-ora ang makasulod dito. Muna nga, dili kita mo kumpiyansa. Abi nato, og okay lang. Dili okay. Kung kita'y pasultihon, okay. Pero kung ang pulong sa Diyos imong tanawon, dili okay. Nga doon ay membro sa Carmen, wala naman. Ari kita sa kining gitawag nga itambog ngadto sa linaw nga kalayo katong wala makaplagi ang iyang ngalan diri. Now, unsang klasiha sa tao, kining mga tawhana nga ang ilang ngalan wa makita sa kinabuhi. Nga itambog sa linaw nga kalayo. Atong tanawon ng Pinadayag 21:8. Ang mga tao nga itambog diri, nag-iyon ang Biblia, talawan. Kinsa maning mga talawan, wala ni magisgot og away. Kay si Pablo nag-ingon, ang atong pakigbog no, dili pinagi sa unod dugo. Ang talawan, kadtong dili mo ila sa Ginoo, sa tubangan sa mga tao. Talawan sila, mamadlok sila nga, ulaw kayo, nga lang sila Kristohanon. Mauna nga kung mga una, niya siya ray Kristohanon, di na siya magpasalamat. Ang rason nga maulaw siya. Pero doon na usa nga akong amigo nga pastor, taga-Impano. Nangaon kami sa iri sa restaurant, niyab tutugay na. Burag duha pa yung anak na mo ito. Pag abot na sa pagkaon, nasa lamisa, pagpasalamat, sa kadaghan sa tao, agad siya maulaw. Tindog siya. Ako naasab ako nagduko ra, pero siya, kampo yun. Yun siya maulaw. Dili siya talawan. Isog siya nga Kristohanon. Dili siya mahadlok. Dili pareha sa uban nga mangita og alibay ba, aron dili siya mahibaw-an nga Kristohanon. Kay kung mahibaw-an ka, ang likayan sa uban kini man kung kini bitaw persecute ka, ipaubos ka ng
bulihon kanila, murag ingon ana ba mahadlok. Nasulat na hinuon, matod pa ni Pedro, nga kung naa na kamo sa Ginoo, ang mga tao matingala na nga di naman kamo makigugoy-gugoy, busa ila na kamong lutoson. Muna ang gingon ni Pedro. So, ang mga tao nga gitambog sa linaw nga kalayo kinsa ngalan no masulat sa bason sa kinabuhi, una, giingon dito nga talawan. Dili mo angkon sa iyang pagka-Kristohanon. Dili mo angkon sa iyang pagkamagtotoo sa atubangan sa mga tao. Mo ang ila respetar lang, ipamatuod, pamatud igid. Busa kinahanglan ta og kining pagkamatiduan sa pag-alagad. Kay ang talawan, dili gyud makaadto, di masulat. Kung makigatubang ka, kinahanglan musulti ka, ingon nga ikaw magtotoo. Ingon nga ikaw alagad sa Dios. Kung musulti ka nga, ingon nga ikaw dili kalibutanon. Ayaw ikaulaw, kinahanglan mo barog kang isog tungod sa ngalan sa Ginoo. Ikaduha, walay mga malaway. So dili maayo kining maglaway kay maumay usa diha itambog man gyapon sila dito. Nadaghan ra ba ang mga tao nga ang ilang mga tawti usahay laway. Kung mabasa ka mo sa kanang Facebook, daghang term nga ilang gigamit ug di ka mo makasabot. Daghang term gigamit nila. Pero kinahanglan kang wise kung makasabot ka. Kunya, gingon dito, ang mga magpasipala, ang mga lumayan, ang mga makihilawason. Dunay nang tanan siya nga, pastor nga nung wala man di ma-appeal ang sala nga heinous crime. Ingkon sa nga heinous crime, kaya gingon ba sa atong balaod nga heinous crime nga unbillable. Nung wala man di masulat, ingko, unsa pananglit. Yun siya nga, kaya nang rape. Wala man lagi pastor isulat nga ang mga rapist na impirno. Ingko ang rapist na anak siya sa makihilawason. Fornication ang buti ba sabot sa English. Makihilawason ka ng mga rapist. Mauna sila. Mga rapist na. Ayaw pagsabta nga mga dili day mayo pasur magmenyo. Kay gidili man pag kami kilawason. Ingko dili mo yung pagsabot. Kini makihilawason nga di makalangit sama sa giingon nimo nga rapist. Mga heinous crime kati mapasaylo sa gobyerno. Pero kung maghinulsul ka, ang Diyos mo kapasaylo man. So, ikaw, ang rapist, ang rape, mauna siya ang fornication. Pakigilawas na. Nag-iwan dito, ang mga nagsimbag mga Diyos. Dili gihapon makadto sa langit at gihapon sa impierno nagsimbag Diyos. O labaw sa tanan yun ito. O sa tanan mga makakon. Mag-practice na kita nga, di na kita mamakak. Musulti kita sa tinuod kaya na Biblia nag-ingon na ba nga ang kamaturan maghatag kaninyong kagawasan. Kaya kung magpabili na din nga dili magkagawas, guilty ka, mulikay ka man sa imong nasaddan. Pero kung imo nang insulti, makabatong kag kagawasan. Dili ka ginapos sa imong konsensya. I-appeal niya white light. Kanang ibakak ni mo pero isulti na daw sa kaulahian mga daw. Dili na siya white lie. Lie na. Lie gid na siya. Dunay gayon Sa bakak o limot pareha sa sis Abraham bangutana siya ni sa hari imo man nga sawa siya dili ako rin suot ang suot to bakak o limot kaya si Sarah iya maging suot ang bakak ug ang limod. Synonymous na sila. Kay ang pag-ingon nga asawa pa nimo di ni kadili. Di bakak na. Pero gigamitan na og term nga limod para medyo magaan ba. Para magaan. Kay na may mga term nga bugat nimo paminahon. Pero gamit kagaan sama pananglitan sa gitawag na to independence. Nasa gitawag og redemption. Na gitawag og liberty. Bisag sa nini nag-agad sa sitwasyon sa istorya. Di man yun nga, I was liberty. Di ko man pero man kag I was saved.
Iyon ana ang plastar. Di mo magamit pero similar sila, synonyms. Buti na sabot. So kinahanglan mahibalo ka mo plastar. Kay lisod man og mogamit ka nga dili Diretso plastar. niya. Handok man siya, kasi gihawon siya ni President. Hawsa ni. Di kasi kuan ni Raon. Bravo. O lagi. So, iya na lang yung iya. Imo ba ning asawa si Sarah? Di siya dili, ako na igsuon. O niya, tinuon ko sa pre, kay igsuon man sila sa inahan pa siguro man. Pero dili samahan. O ba? Si Abraham wala siya mamakat. Iya lang gipahimutang ang iyang pinulungan alang sa iyang kasiguruhanan nga dili siya patyon sa hari. Ang iyang gisulti tinuod pre, pero murag bakat imong paminahon. Pero tinuod kay magsuon man sila. Ah. Kay ang tanan tao man nagsuon man nagingon na Jesus nga ayaw ko mo pagtawag ug amahan kang bisan kinsa kay kamong tanan man nagsuon kanang sa Mateo 23. Ikadua pre, sa diyang kipangutanan isa si ako. Ikaw ba akong anak nga si Isaw? Ingon siya ko ako. Usa ka to, no? Bakat ko o limon o sa daw? Limon. Ang limbong pre ug bakat maura gyapon na sila. Maura na sila. Ang kang Hakob nga kaso Kaso niya. namakat gyud siya. Namakat gyud. Kay pag ingon ikaw ba si Isaw? Minsan o ako. Namakat gyud siya. Na tungod sa iyang pagpamakat, dunay consequence nga iyang gitubang. Di ba naglayas-layas siya kay hadlok siya kang Isaw? Mao ni consequence once ka makasulti ka og dili tinuod ka, dili uyon sa bubuton sa Ginoo. May atubangon ka na nga mga consequence. Pareha sa atong mga amigo nga nangamatay na. Wa sila kabalo sa consequence nga ilang gitubang. Ug wa sila magpasiguli. Walang tayanan yun yan. Dili kinahanglan magamping kita pre. Dili kaya basta-basta na lang kay wa kita kahibalo kining kasiha sa tao. So ang tanan diri nga gisgutan una ang talawan. So di kita mo talaw, mubarog kita nga kita mga Kristohanon. Mubarog kita nga kita nagtuman sa pulong sa Dios. Gawas lang sa bugula. Mubarog kita. Dili kita mahadlok. Bisan sa ba sa kamatayon. Dili kita mahadlok. Sa 1 Korinto, doon na gisegregate nga mga kasalanan. Sumala kang Pablo. 1 Korinto 6, versikulo 9, paingon sa versikulo 10. Isgutan nila ang nakalain-laing sala nga dili makapanunod sa gingharian sa langit. Unya, sa 11, nag-ingon dito nga, sa una, ingon ka mo ani. Pero karon gihinluan na kamo. Gimatarong na kamo, gibalaan na kamo, tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. So diha, sa ngalan sa Ginoo, ang atong pagkamatarong, ang atong pagkabalaan, ang kapasayloan sa sala. Okay, ari kita sa unahan, padayon. Sumala sa Biblia, mangutana kita, may ngalan na ba nga nasulat dito sa langit? Kay ang uban, kumpiyansa man nga, wala pa. Atong tanaw ng Biblia, kung doon na ba'y mga tao ng ilang mga ngalan na sulat na dito sa langit. Okay. Ari kita magsugod sa Pilipos 4, versikulo 3. Sa Pilipos, ang tanan magbubuhat, kamatot pa ni Pablo, ang tanan magbubuhat nga uban kanako, kinsang mga ngalan na sulat na dito sa langit. So buti pasabot, kadtong mga tao nga namuhat diha sa Ginoo, kadtong mga tao nga nag-alagad nga matinud-anon, kadtong mga tao nga naghatag sa ilang serbisyo tungod sa ngalan sa Ginoo, gitawag sila mga magbubuhat, mga workers, gospel workers sila. Ug matod pa ni Pablo, ang ilang mga ngalan nasulat na dito sa langit. Usa dili kita magpalabi. Daghan ang lingla karon. O kung mubasa ka sa Facebook, mabasahan na nimo din
nga naa na kita sa panahon sa 666. Na ay babae nga nuad to grocery. Ang iyarang kamot diana. Nakakatawa siya kay nutingog man ang masin. Nga ang iyang gitinanglan na dito. Kaagi na rin siya na sa kamot. So ilang gyud nga niya nakita sa time pero ako dili pa ako kumbinsido. Ang uban nag-ingon nga si Trump mao ang usa sa 666. Ug ang ikaduha ang RC ingko kung imong tanawon gyud ang Biblia kining gitawag nga duha ka mapintas nga mananap. Dili ni sila mga tao nag-ingon ang Biblia nga mga ngalan kining numero. Nya kining mapintas nga manap duha ni. Ug kining duha ka mapintas nga manap gitawag ni siya og ecclesiastical power. Ang ikaduha political power. Buti pasabot nga ang isa gobyerno ug ang isa simbahan. Ug kini silang duha mag-abay. Ug kining simbahan mao ni siya ang babaeng bigaon. Ug kining political power mao ni siya ang dragon. Ug kining babaeng bigaon musakay sa dragon. Ug siya ang mag-drive ug mao ni ang persecute sa tanan nga mga balaan. Maparya kaniya to. Gi-persecute katong mga martir. Sila may nagpa-persecute gyapon nato. Mao gihapon karon, mao nang giyon dito nga ang mapintas nga manap nga magula dili ang sa karon o ang sa umalabot kun dili ang sa kaniadto nga mogawa sa bungaw. So usa ni ka klaseng espiritu nga gipreso sa bungaw nga way kinutuban nga mugula ug mulihok pag-usab diha sa personalidad sa modernong tao ni ining panahon. Og ang mga nasulat sa langit anong taha pinadayag 3:5. Kung makabuhat tig matarong dili panason ang imong ngalan. So buti masabot nga in the process of time nga bisan kung naglingga-lingga ang dagan sa imong kinabuhi sa pag-alagad, dili pa na siya final. Tagaan kapag chance nga maghinulsol. Aron pag-abot na dito sa pinaka panahon na gyud sa paghukom, nakarikabil ka, kay nag-ingon ng Biblia nga, dili ko panason imong ngalan tungod kay nakabuhat ka sa ingon ni ini. So, bisan pa og daghantag mga failure, pero pag-abot sa panahon, sama na lang sa tulisan dito sa cross. Nga sa dito na sa cross, minsan nga, Jesus, hinumdumi ako kung tuwa ka na sa imong giharian. Ingon ng Ginoo, karon dayon muban kay kanako dito sa paraiso. So tagaan kitag chance, pero bantay lang kita kaywa kita masayod sa mga panahon sa umalabot. Wa ta kahibalo kung makamata pa ba kita pagkabuntag. So dili ka na kahinulsol. Muna kinahanglan mangandam kita sa tanang panahon. Eh wala kita masayod nga sa pagkatulog nato dili ta kamata. Wala kita masayod nga diha sa dalan maigo kita sa litag sa kamatayon. Kaya ang litag sa kamatayon na ara sa doon. Munang kung magsakay kag sakyanan mag-amping gyud. Kung dunay muhagit sa imong kusog mong padagan, ayaw pagtumpangi. Kay litag sa kamatayon, delikado na ara sa doon. So, kitagaan tag dako pang higayon. Okay. Ari ito sa Lucas 10:20. Nag-ingon ang Ginoo nga ikalipay hinuon ninyo nga ang inyong ngalan nasulat dito sa langit. Buti pasabot doon na naging ngalan nasulat dito sa langit. Ug kini mga tawo na makita nimo naghago ni sila sa maayong balita. Naghago ni sila sa ilang paglagad. Naghago ni sila tungod sa ngalan sa Ginoo. So mao ni sila nasulat na ang ilang ngalan. Pero kung sa process of time, kung kini sila makasala, pag-abot sa final judgment, dili sila ka-recover, mao ning giingon din nga bisan kinsa makasala, bato ka nako panason ko sa akong basahon. Pero bisan nakasala na ka, dayon pag-abot sa panahon makahuna-huna ka ra, makamata ka ra, unya maghinulsol ka. Pag-abot sa panahon sa hukom, nag-ingon na Ginoo nga tungod kay nakabuhat ka niini, dili ko panason ang imong ngalan kikan sa basahon sa Ginoo. So, doon na pa'y panahon, dihatagan tag panahon. So, di lang kita mo kumpiyansa kay, huwag ta may paloob. Asara ko ito ba nga itong ginabuhi. Okay, ari kita sa Hebrehanon 12:23. Sa Hebrehanon, katilingban sa mga panganay. Katilingban sa mga panganay.
didto nagtigom kansang mga ngalan nga isulat na sa langit. So dili ni kay isara katilingban sa mga panganay. Okay. Ang gisgutan din ha nga panganay. So katilingban niya buti so iyang panon, iyang grupo, iyang mga katawhan kining gitawag og katilingban sa panganay. Okay, atong tanahon og kinsa ning gisgutan nga panganay. Roma 8:29-30. Sumala din ang iyang mga tao, iyang gitawag, ang iyang mga pinili. So mga pinili niya iyang gitawag. Ug matud pa aron may sama sa iyang buktong anak, aron mahimong panganay. So ang panganay kay gisgutan mao ang atong Ginoong Kristo. Nga ang tanan nga nagsunod kaniya, mao ni siya ang iyang katilingban, iyang mga katawan. Kay siya man ang giingon dinhi nga panganay. Ug matud pa nga iyang gitawag sila ug iya silang gimatarong ug iya usab silang gidala ngadto sa himaya. So buti pasabot nga kining mga tawhana kining katilingban sa panganay. Buti pasabot mga tao nga iya sa Ginoong Kristo. Una karong dunay dakong revival in Jesus name. Isag asa ka nga kanto sa kalibutan karon ilabay sa dagko nga mga nasod, ilabi na dito sa nasod nga gubot, imong makita ang dako nga revival ug ilang gipataas ang ngalan sa Ginoong Hesus. Di ka nakakita dito nga doon na pailain nga ngalan. Nabisan ang mga Hudiyo mismo. Ilan ang gibayaw ang ngalan sa Ginoong Hesus. Kanya doon na sila mga giuna-una sa unahan base sa Biblia aron matuman ang tanang nasulat. O sa mangandam kita di kita mo kumpiyansa. Murag wala lang kay wala pa man. Pero pag-abot sa panahon, kung mulabay ng panahon di na mo balik, kinahanglan kitang mangandam daan. Kung nato itong kagalingon, i-ready. So, nag-iwan din niya sa Mateo 11. Kinsa may magbasa sa Mateo. Ang Ginoong Hesus nagtawag. Kay ang iyang mga gimbut andaan, kipantawag man niya. So, nagtawag ang Ginoo. Ang tuyo sa Ginoo, nga anong kitawag ka, aron ka pilion. Aron nga ikaw, mahimo niyang tinunan. Nga matod pa niya, pagtuon ka mo, dinhi ka nako. So, doon ay gusto niya sa iyang pagtawag nga atong makatunan. Ug matod pa niya, ako malumo ug mapaubsanon sa kasing-kasing. So ang gusto niya nga kita makabaton sa iyang kinabuhi nga malumo ug mapaubsanon sa kasing-kasing. Ang birwan ang iyang tudlo. Ug matod pa niya, isangon ninyo ang akong yugo. Ang yugo nga gisgutan niya kining pagkamatinumanon sa kabubuton sa Dios. Mao na iyang yugo. Kay ang pagtuman sa kabubuton sa Dios dili baya na sayon. Kung unsay na plano sa Ginoo, may mga panahon baya gyud na lisod. Pero tungod lagi kay sa Ginoo man nang imong yugo, imo ginang pasaanon. Pero kung doon na kayugo, bisag unsa ka bugat, madaog nimo na. Madaog nimo. Pero kung walay yugo, maglisod ang kabaw pagdira. Muna nga doon na yugo para sayon. Munang ingon na Ginoo nga masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwad. So kung doon na imong yugo, gaan ra ang kargamento birahon. Ang yugo sa Ginoo mao ang pagkamasinugtanon sa sugo sa Dios. Ug magmasinugtanon ka lang, walay lisod ug walay bugat. Pero kung dili ka mo sugot, dili ka gyud mapugos ug mauni ang makapabugat sa imo. So, kung magmasinugtanon ka lang, nagingon na Ginoo masayo ng akong yugo ug magaan ang akong luwan. Ug makakablag ka mo pahulay sa inyong mga kalan. Naara sa Ginoo ang atong kapahulayan. Okay, kanu sa aman kita, una ari sa ta sa Kolosas 1:15. Ang panganay. Buti pasabot nga kining panganay nga gisgutan nga katilingban sa mga panganay nga nasulat ang ilang ngalan sa langit, mga tao ni nga nagsunod sa Ginoong Hesus. Tungod kay siya man ang panganay. So kung ikaw nagtuo nga si Hesus mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ikaw mao ang katilingban sa panganay. O ang ngalan na sulat na dito sa langit. Mao na atong i-maintain. Mao na ang atong lahutayon. Aron nga pag-abot sa panahon, ang atong ngalan dili dito mapanas. Okay. Arito sa Kolosas 1:18. Siya ang panganay. Siya ang panganay. Matod pa, siya ang ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Buti pa sabot nga ang iglesia niya, ang katilingban niya, itawag niya og lawas niya. Og siya ang ulo. Kung asa ang ulo, tuwa ang lawas. O nangyayon sa Ginoo nga, asa gani ako,
Ato usab kamo. Ngano man kay kita man ang lawas, kita ang iglesia mao ang lawas. Siya ang ulo. So kung asa ang ulo, tuwa gyud ang lawas. Unang nagingon siya nga kung asa ako, ato usab kamo. Okay. Masakop sa katilingban sa panganay nga mao ang atong Ginoong Hesus. Galacia 3:27. Nan nga gibutos mo nga kang Kristo gisuluban og Kristo. So niya ang panahon na naa ka kang Kristo nahimo kang kabahin sa iglesia nga mao ang gitawag og katilingban sa panganay kan sa ngalan nasulat na didto sa langit. O 2 Corinto 5:17. So mala dire ang tao nga kang Kristo bag-o nang binuhat. So ready ka na para atong bag-ong langit o bagong yuta nga ipakanaog. So ang kang Kristo bag-o nang binuhat. So magtinarong kita. Sundo nato unsay giingon sa Ginoo. Kay ang kang Kristo bag-o nang binuhat. Okay, Roma 8:1. Ang kang Kristo dili na hinukman sa silot. Ngano man bag-o naman binuhat. Ug naa naman kang Kristo na sulat na ngalan dito sa langit. Okay. Sa Juan 1:12. Mahimo ka na anak sa Dios, ang Ginoong Hesus siya ang panganay. Kay siya man gyud ang anak sa Dios. So sa diha nga kita mahimo ng anak sa Dios, kita ang katilingban sa panganay. Kita ang nagsunod. Okay. Dawat, dili kay tuo lang, kinahanglan kang mudawat. Ang pagdawat dili kay pag-ingon rag, oo. Dili kay pingon gidawat ko na, kinahanglan ipakita nimo ang aksyon. Kay ang word niya receive kuha na siya verb meaning action word. Sa tanan midawat ug mituo. Daghan ito pero wa man mudawat. Pag ingon mo magpabautismo ka di man. Ang pagdawat sa iyang ngalan. Nakanusa man sa bautismo. Buhat 2:38. Ngalan ni Jesucristo. Sa ngalan ni Jesucristo, pinagi sa bautismo ang imong pagdawat. Okay. Sa Lucas 24:47. Sa ato pa sa ngalan sa Ginoong Hesus, iwali ang paghinulsol o ang kapasayloan sa sala. Nga naman sa iya man ngalan, tungod kay siya lagi ang panganay o kita mahimong katilingban. Ug mao ni ang process. Nga naman, buhat ko 4:12. Ay lain nga ngalan nga gihatag aron ang mga tawo maluwas gawa sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Marcos 16:16. Okay, ang motoo ug magpabautismo. Buti pasabot nga ang pagpabautismo maoy simpleng pagdawat. Kumpleto na ang motoo ug magpabautismo. Sa tanan mituo ug midawat. Mao na ang giingon sa kasulatan. Okay, katapusan Mateo 10:32 ug 33 kagyong uila sa atubangan sa mga tao. Ngalan sa Ginoong Hesus ilhon gyud nimo. Kung dili nimo ilhon, di ka masab niya ilhon. Muna nga dunay mga tao nga nagtawag. Ingon ang Ginoo, dili ang tanan, magaingon ka na kung Ginoo makasulod sa kingharian sa langit. Kining tanan nga nagtawag, mga matarong na, mga nangalagad na, busa sila nagtawag. Ug doon na sila mga na-achieve sama na lang sa pagpang-ayos sa masakiton, paghimog milagro. Muklim na sila. Nga di ba sa imong ngalan imo ang milagro? Sa imong ngalan na nga ayo imo sakiton? Ngano Ginoo ambot ko kada kaninyo, pahawa kamo mumuhat og dautan. Nganong giingon man tungod kay na sila gibuhat nga dautan nga wala sila makarecover hantod pag-abot sa final nga paghukom. Nga mao nang giingon dire, panasa sila gikan sa basahon sa kinabuhi ug ayaw sila iapil sa mga matarong. So, di na ta kutob. Lapas lang 15 minutos, pero okay lang, agapos na tiwason para wala na ikuan. Mahinaut ko nga ang Diyos mo panalangin. Sa sunod,